Ako ang giutangan, ako ang gikasab, andagan-daganan rakog paninglan. So, what's up mga katang no? So, karon dia is wala pa tayo kuan ro magkanta sa miro nami composition dire. Akong gi-compose ni ang title ani Utang. Okay. Para kaning kanta nga para ni sa mga tindahan nga giutangan nga wala gibayran kung kinsa pa tong paninglan mao pa ikaw pay kasab-an. Ikaw pa'y kasab-an, ikaw pa'y amiran, sa dihang sila nangutang, diha nag-enjoy. Pero, ang problema, di mo bayad. Mo pa'y pag-display sa imong mga pagkaon, sa diha imong mga paninda, di utang na. So, basig na makarelate ani, or unsa ba, na ako'y gihimo din kanta, basig ganahan mo. So, akong gitarista ron, si Jo Marie. Then, ako'y mo kanta. So, tulo lang, di ko kabalo mo kanta, pero i-try ko nagkanta. Okay, birada to, Jo. Tindahan nga gipang utangan wa gibayran utang. Ako ang giutangan, ako ang gikasab, andagan-daganan rakog paninglan. Oh yeah. Pag-ihap sa ginansya misga akong mata, kailang ginalugi na. Masabtan, lugi na akong tindahan, akong tindahan. Pagikan sa palengke, ako na nga gidisplay, horot na pungutang ni ante. Wa pa nga ni kabayad, di siya pabalibad, kay lagi mo utang o ulan. Pagtawag sa silingan, ilahakan sisnisan, murag inom di mo ka nga sumsuman. Lugi na ang akong tindahan, akong tindahan. Ako ang giutangan, ako ang ikasab, andagan-daganan rakag paninglan. Pag-ihap sa ginansya, bisiga akong mata, kailan ginalugi na. Kung imo ang paninglan, ikaw na kayamitan, wag ka wala lang sa'y batasan. Lugi na akong tindahan, akong tindahan. Ay, tama na. Gitry rin ako guys, na akong gisulat ako. Gitry rin ako kanta, basi ginahan ako din. So, kuan mo ko na yung tindahan. Di ka bayad, di ka ayan ka ba. So kato nga kanta kay sa Estudyante Blues. Estudyante Blues to nga kanta niya among gikomposan og utang. So salamat kayo sa pagtanaw. Follow.